Hala ko no be, sa di pa taong padadyog bukike ni mga pangutana, ato sang isat out si Boniver Nunez diha sa Panabo City. Shout out sa mga diha, soy. Ahong balikon, shout out diha kay Boniver Nunez. Karon, mupatalinghog ta aring usa ka pangutana, pinasahi na kay gapadahan na pud siya og salida-salida. Karon, atong patalinghugan ang pangutana ni Mark Gabrines. Mayong gabi diya Lungsoy, Sanusoy. Naalang ko ipangutana ba? May naot ko nga imuning matubag. Kay nagsuilam nga ka. O sweet usab ka. Ngano nga kaning upaw nga tao? Or kaning upaw nga tao, kutuon ba? Naaba po sila'y kuto. Kung naamang galing sila'y kuto, asa man nila papuya ang ilang lusa. Aber, sweeto makakay nagswila mga ka. Tubag ako nun yung mga pangutana asoy. Kung shout out diya sa mga co-workers na ko sa Bipar, sa Caraga. Labi na yun si Pael Mausoy kay magsige gina siya tanaw na yung mga pasiyaw, ginaw, tagaan ni mo pagtagad ni Soy. Yung dili, daghan mi mo pabarang ni mo Soy. Daghang salamat. Soy, salamat kaadyo sa maong pangutana. Di na ko maglangan, Soy. Ako na sunin tubagon nga pangutana. Kay gilaliman tag-abarangon taninjo. Minatay ako siya pa, oray? Akong tubagin ni Soy, duna. Duna gihapoy, kuto ag mga upaw. Pero ako kang istoryahan, nga di pud lalim ilahang kahimtang. Gumikan kay biktima sila sa pagdimuli sa ilahang Pinoyanan. Pero karon, duna na gibuhat ang atong panggamhanan. Girilocate sila, Soy, ngadto sa atuang ikaduhang o. Upaw man tuod to, pero doon na pa may balhibo nga gitawag og bulbol nga kapuy-an nila dito. 네가 나를 너무 졸라 한번만 나달라 너무 졸라 기지는 않았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어